Ikaw may musakay o ikaw sakyan? Ay, ako sakyan. Naman nang yung ikaw sakyan. Ako'y musakay. Para dalira mo abo sa padulungan, ma'am. Ako'y musakay. Di matakalakaw kung may kwarta. Ako'y musakay. Wala, pula naman ko. Wala naman ko. Ako'y sakyan. Ay, nindot mo na ikay sakyan. Uli, puli-puli lang. Kaya ana ni mo ako di musakay. Ako'y musakay. Makapili man tag kinsay sakyan. Wala po. Makasakay lang. Ako may sakyan. Kay nindot sa sakyanan. Sakay sir, pakisama sir ba? Sakay-sakay lang. Sakay-sakay lang sir. Oh, anad ba sa barko? Kami dyan sakyan. Ako'y sakyan. Nindot man. Ako'y sakyan. Ginahan ka ako sa sakyan. Para feel ang kalami. Sa mo lagi mo ko, na lagi na ko. Ikaw may musakay, ikaw sakyan. Saman. Ikaw may musakay na ko. Ito yung sakyan, sir. Mas gindo pagin kita yung sakyan, sir. Saman!